Giagi sa usa ka musical play sa mga taga-Dapitan ang paghandom sa ika-130 ka tuig nga pag-abot sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal sa kabaybayunan niini. Gitaga ag kinabuhi ang pag-abot ni Gat Rizal sa taga-Teatro da Suliman sa simanang selebrasyon sa Revisitamos, Dapitan. Matod ni Mayor Seth Frederick Halushos, buot niyang ibalik lantaw sa mga taga-Dapitan ang pag-abot ni Gat Rizal kay dinhi niya gibubo ang tanan niining nakatunan dihang nipuyo kini sa ilang lungsod sulod sa 4 ka tuig. Dagang significance ni no, it means the start of kanang gihimo niya mga DNA niya nagibilin niya sa iyang mga estudyante kanang footprints na iyang gibilin sa mga Dapitanon. So this is something that we should highlight. As Dapitanons, we should be proud as being the only city sa tibok mundo, no, that Rizal has been with and in for the past his most productive years, which is ang pagsadula base sa mga istorya sa mga katigulangan sa Dapitan ug sa mga nagkadiang libro sa kasaysayan mahitungod sa pag-abot ni Gat Rizal ni atong pitsa 17 sa Hulyo tuig 1892 diin ilang gipakita sugod sa pagdunggo niini sa karon monumento na sa Punto del Disembarco sa Dapitan. Gituyo sa pagpalong ang mga suga sa maagian nga mga kabalayan ug establisemento sa Barangay Santa Cruz aron makita ang kangitngit sa lugar dihang miabot si Rizal nga ang kahayag lang gikan sa bitbit nga lampara sa Espanyol nga sundalo ang naghatag kahayag sa agiang dalan paingon sa Casa Real diin kini unang nipuyo sulod sa usa ka tuig una kini nibalhin sa napalit ni ining luna sa Barangay Talisay nga karon mao ang Rizal Shrine. This has done a lot of research, in fact dramaturgical research. We consulted local historians, national historians, and the local people here in Dapitan City. Lahat po ay hango sa kasaysayan. Siguro kung may nadagdag, it's not the line, it's the creative interpretation such that this play is coming from the perspective of the Dapitanon. Gipatugtog sab sa grupong Rondalya Ilayanon ang pipila ka mga komposisyon ni Rizal. Buot sa mga taga-Dapitan nga isaulog ang pag-abot ni Gat Rizal sa ilang lugar para mahatagan kining importansya ug magpabiling buhi sa ilang huna-huna labi na sa bag-ong henerasyon ang mga nahimo ug gibilin niini busa nahimong inila ang Dapitan sa tibuok kalibutan. Jose Rizal. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.